Maayong adlaw na tong tanan sa simpleng buhay, simpleng panginabuhi. Mag-uban lang permi ang pamilya ug malipayong pagpuyo kanunay. Sayo sa buntag magtinabangay mi sa among trabahoon. Si tatay magluto sa sudan. Ako dayon maglungag. Aron madali kay daghan pa kog trabahoon sa rice cooker ako nagtak-a. Pagkahuman ninaog ko sa silong kay magkuha kog silhig kay manilhig ko sa among palibot. Si tatay nga magluto sa sudan, naghiwa sa karne kay iyang isagol sa iyahang lutoon. Ug si tatay magluto ragutan nga kalabasa, talong, okra. Kung pinalit ra nga hiniwa daan ang utan nga iyahang lutoon. Dali ra kay siya nakahumaghiwa sa karne nga isagol sa utan. Kay pagkahuman ni tatay og luto, mulakaw pa siya mamasahiro mangita para sa pang-adlaw-adlaw namo nga panginahanglanon. Simple ra kay si tatay nagluto og sudan mga kaigsuonan. Kay wala may lamas nga pinalit. Ug tungod sa kalayog tindahan, ang balay nga among gipuy-an wala mi mapalitan. Ug ang utan nga iyahang giluto, gibutangan ra niya ahos ang mantika. Gigisa ang karne, gibutangan dayon tuyo ug suka. Ingon ana ka simple akong bana magluto og utan, kinsay nakarilit ani mga kaigsuonan. Ug ako dayon nga nagkuha og silhig, manilhig ko sa among palibot. Ug tungod sa kadakong area nga akong silhiganan, sa atubangan ko sa amoang balay nagsugod og panilhig. Akong gisilhig ang gagmay nga mga bato, yuta nga gikan sa ibabaw nga nangaanod, kay danlog kaayo delikadog madakilas kun matamakan. Dayon si tatay nga nagluto sa sudan, iyahan ang gilunod ang iyahang utan. Ug base natingala mo mga kaigsuonan nga ang video nagbalhin-balhin. Kay ang among tig video mao si Kuya Kiki nga naay gibati. Gipugos ni Kuya Kiki og lakaw-lakaw maskin lain iyahang paminaw aron pud siya ma-exercise. Alas 6 pa man guna sa buntag. Tugnaw daw iyahang paminaw labi na bugnaw ang panahon. Dayon si Ugi nang halay sa mga nilabhan. Daghan kaayo ang iyahang gihalay kay nag-abot manggod ang mga nilabhan nga wala na uga kay walay init. Kay naa manggoy bagyo makalitrag kangit-ngit ang panahon. Pero diri sa mga lugar wala jud ni ulan igo rang maalum-o, mataligsik usahay. Dili pareha sa uban lugar nga sige ug baha. Ug ako dayon ang hinlo sa mga kilid-kilid. Ipang-ibot nako ang mga gagmay nga nitubo nga mga sagbot. Ug akong gipangkuha ang kahoy nga patay nga gikatayan sa gulay. Kay okay kayo sa imuhang paminaw nga hinlo kayo ang imuhang panan-aw. Ug si Ugi nga nanghalay sa mga nilabhan. Pagkahuman niya og halay nilingkod dayon siya sa iyahang opisina. Aw dili day opisina, nagtuon di ay kay mag-exam daw sila sa ilang eskwelahan. Ug paningkamot anak kay maura nay gasa namo sa inyuha para ra na sa inyuhang kaugmaon. Dayon 7:30 na guro ni nga oras, igutom-gutom na pud ko. Luto na ang utan nga giluto ni tatay. Si Kuya Kiking dayon nga nagbalhin-balhin og video sa mua. Niadto dayon siya sa iyahang papa. Gibutang dayon niya ang cellphone kay nagbaklay-baklay dayon siya paingon sa ibabaw. Hinay kayo ang lihok ni Kuya Kiking. Pero gasabton lang pud baya namo siya kay tungod sa iyahang gibati. Ug sa nangutana nga kumusta na si Kuya Kiking, ug sa wala nakahibalo sa gibati ni Kuya, i-update na lang mo sa sunod namo nga video. Kay naluto naman ang utan nga giluto ni tatay. Nisaka na dayon mi sa taas kay iyaha man ming gitawag kay mamahaw na daw. Ug nagtinabangay dayon mi ako ang naghukad sa kanon, si tatay dayon sa sudan. Ali na mo mga kaigsuonan ubani mininyo mamahaw na ta. Talagsa ra pud mi magkadungan og kaon kay iya ra mi og hukad kung kinsay gutomon. Dili pareha sa gagmay pa mi nga magdungan jud mig pangaon kung timpong tingkaon. Masuko man jud to amo ang papa kon mangaon nga dili mi magdungan. Ug karon samtang nangaon nagistorya-istorya dayon ug ambot unsay among gistoryahan ana. Pagkahuman ni tatay og kaon, igo ra dayon nilingkod og kadyot, nagkuha dayon sa iyahang karsunis kay mulakaw na siya mamasahiro. Ug ako nga naghugas og plato, gitawag dayon ko ni tatay. Kay nangayo siya og kwarta. Ipalit daw niya pisa sa motorila nga naguba kay mag-ayo daw siya. Dayon paglakaw ni tatay ni kuyog dayon si Ugi kay iyaha daw tabangan iyahang papa og ayo sa motor. Ug padulong na dayon sila moadto sa motorila. Ug pag-abot nila sa rila, ilaha dayon gituali. Ilang gitangtang ang ligid kay gitan-aw nila unsa ang daot. Kay kung magdagan daw magtingog-tingog. Ug sa ilahang pagtangtang nakita nila nga guba diay ang biring. Ug
ilahang gipulihan. Ug dili jud sayon ang trabaho sa usa ka driver mga kaigsuonan. Labi nag sila Raisa, madaotan walay makatabang. Ug shout out day sa tanang mga driver diha nga pareha sa akong bana nga dili sayon ang inyuhang trabaho. Naabay nakarelate ninyo diha mga kaigsuonan nga nagsuong-suong sa ilalom sa sakyanan. Ug pagkahuman ni tatay ug ayo nilakaw na dayon siya na masahero. Ug mao ra ni among video karong buntaga mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong paglantaw ug ang Ginoo nag-uban kanunay kanatong tanan.